Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Panausab kanimo. Gisaulog ron sa atong simbahan ang piyesta sa santos nga banay ni Jesus, Maria ug ni Jose. The Holy Family. Niya atong iampo nga unta ang mga pamilya mahimo untang balaan labi na gid nato mga Kristiyanos. Iampo pud nato karon ang opening salbo sa atong pag-abli sa Jubilee year sa atong Archdiocese. Doon natay pagahimuon nga solemn procession karong hapon. Mo nang wa tay mga misa karong hapon dinhi. Diri sa Danau naa sa dihay magprosesyon og dito sa Karkal nga areas og sa Cebu City. Atong iampo nga kining Jubilee year 2025 mahimog yung makapabalaan sa atong mga pamilya. Sayod ta nga ang pamilya mao gyoy foundation sa katilingban. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit ani mga slots hatagan unta sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan labi na ang kalinaw kalipay kabalaan sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, gihatagan mo kami sa talagsaong panigingnan sa santos nga banay, itugot nga sa among pagsunod sa ilang pagsinabtanay o paghigugmaay, makapahimulos kami sa mga ganting away katapusan diha sa kalipay sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirak. Kay ang Ginoo naghatag sa mga amahan sa gahom, ibabaw sa ilang mga anak, o gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahoron ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala, o kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo og dakong bahandi. Kung tahoron ninyo ang inyong amahan, usa ka adlaw ni ana, ang inyong kaugalingong mga anak, maglipay kaninyo, ang Ginoo magpatalinghog sa inyong mga pagampo. Kung tahoron ninyo ang Ginoo, pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan o sa paglipay sa inyong inahan, magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Anak, atiman na ang imong amahan inigkatigulang na niya, ayaw siya hatagig kaguol, samtang buhi pa siya. Kaluy siya, bisan kun ango-angohon na siya, ayaw siya tamaya, tungod lang kay ikaw malig-on ug maayo paglawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan, magtabang kini kanimo aron hibayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan sila nga mahadlokon sa nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Magkakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalaginan.
mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon nga naa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo. Libot sa imong talad. Ania, ingno niini pagpanalangin ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Siyon. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem. Ang tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kamo ang katawhan sa Dios, gihigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghok, ug magmapailubon. Pagtinabangay ug pagpinasayloay kamo, kunduna kamoy mulo, batok kang bisan kinsa kaninyo. Pagpinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. O gidugang niining tanan ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo, kay alang niining kalinawa gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug magmapasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahandianon niini. Pagtinudloay ug pahimangnoay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamog mga salmo ug balaang mga alawiton. Awiti ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa bisag unsa ang inyong buhaton o isulti,
Himua sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda ug tahura ang inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton, ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ug ayaw silag daog-daoga. Mga anak, pagmasinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mawad-an sila kadasig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Matag tuig, moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Hesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha na katuig si Hesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa adlaw sa pangilin na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Hesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Hesus sa panon ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi, busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw, hikaplagan nila siya didto sa templo, naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya og miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabala ka pag-ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita paman kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila og nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing, og mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman, og gikahimut-an siya sa Dios ug sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daigon ikaw, O Kristo. Kinsa ninyo dinhi ang moingon, Father, ang among pamilya, balaan nga pamilya, Holy Family. Tasa kamot. Sige ra de mog simba. Why holy? Sige biyatag kanta inig misa, holy, ana. Wa gid mahuli inyong pamilya. Ang kalibutan karon mga igsoon, sigig pangandoy o kana gyung gitawag og malambuon, successful and stable families. Mao ginay naa sa panghuna-huna. Hapit tanan nato naa gid ana 100% gusto gyung mulambo nya stable nya successful ang pamilya nya. Mao sanay pangandoy sa Ginoo. Pag-anhin niya sa kalibutan, nisod siyag pamilya, ang iyasang pangandoy, kinahanglan gyud nga malambuon, nya stable o successful. Pero ang sukdanan, lahi-lahi. Ang sukdanan sa kalibutan, aning pagka-stable o successful family, una, daghag kwarta. Daghan yung kwarta. Ilingay mong tupad. Yung nadaghan kag kwarta. Nya mo ingon kay siya, na utang noon na daghan. Ing na dayon, di ka successful. Failure ka. Di ka stable. Ano? Ikaduha, nga successful o stable o malambuon, kinahanglan gyud na ay mga degrees. Naagyo'y degrees. Kinahanglan mo graduate gyud o kurso, at least bachelor. Nga kung mahimo na ay masteral. O kung pwede gyud na ay doctoral degrees. Gilain na sang lingi sa imong tupad. Naunsay imong degree. Ing na 30 degrees Celsius. Or 50 degrees Celsius. Unsay degree nimo? Nya mauwaw dayon ta kun wa tay degrees, wa kahuman. Bisan gani karon ting reunion maron sa mga batches. Ay sus mauwaw oy. Ang proud kayo kadtog yung mga successful doctor in. Nya ang ikatulo nga standards kalibutan, murag mahog na lang sa nigpakapin na ay kalinaw o maampuon. Pakapin na lang na. Kadto gigaunang duha. No? Pero sa Ginoo, lahi ang iyang standard. Kung atong tanaw ng kinabuhi ni Maria, ni Jose, o ni Jesus, o sa atong mga santos, ang ilang mga pamilya, lahi. Ang priority, kinahanglan naa ang kabalaan, o kalinaw, o kahiusa. Mao na number 1. Balaan, malinawon, niya nagkahiusa. Naani sa inyong pamilya ron. Balaan mo, malinawon, way magsigig yaw-yaw da sa inyong pamilya, way magsigig tagaw-taw, magsigig kusmod ang naong, sigig pamundak ang mga butang. Basin. Nya hiusa, magdungan mog kaon, magdungan mog ampo, o tagsa-tagsa mog lamisa, tagsa-tagsa mo og kananan. So mo ni naguna. Ikaduha, kahimutan sa katilingban. Kanabang malipay ang katilingban tungod sa inyong pamilya. Kinsa ninyo dinhi nga
nakalipay gyud sa inyong mga silingan. Inyong pamilya ba nakalipay sa silingan? Ta sa kamot. Awa gyapon. Kinsa dinhi mga ginikanan nga ang inyong mga anak nakalipay sa inyong silingan. Ta sa kamot. Awa gyud. Unya, ang ikatulo, pakapin rasad ni na ay financial stability. Pakapin rasad na. Dili na siya mao'y priority. Muna, ang pamilya ni Jose, ni Jesus o ni Maria, dili dato. Wa sila'y financial stability. Gani, usahay, magmilagro pa si Jesus. Katong dako na siya, magmilagro siya. Una makakaon. Wagi kwarta. Og proof ni ana, wag gyud ka eskwela si Jesus og formal schooling. Bisag grade 1. Gitawag siya uneducated na pagkatao, unlettered pagani. Wa man ka eskwela grade 1. Ana. Wa siya ng degree-degree. Hastang iyang mga unang mga apostoles, kasagaran, way mga grado, mga pobre sad kaayo. Unsa may naa nila? Ang ilag yung kasuod sa Ginoo, ang kabalaan. Naasa nila ang kamalinaon o kasing-kasing. Kani manggong taong malinaon o kasing-kasing, kanang dili bitaw maratol. Di maratol ba? Nya di mahadlok. Lingya imong tupad ing na di ka mahadlok og masakit og cancer ina ka na okay ra nimo stage 4 ratol dayon muna sa atong unang pagbasa gisgutan dinhi nga naa gyud ang pagtahuray ang ginikanan mutahod sa mga anak ang mga anak mutahod sa ginikanan. Nya mao kununay makabayad sa atong mga sala. Naman kita daghang sala, mapapas kuno atong sala basta mga anak magsigig tahod sa ginikanan. Nya ang ginikanan sad magsigig sag tahod sa mga anak. Mao sa nagisgutan sa atong ikaduhang pagbasa. Mga ginikanan ayaw palaguta ang inyong mga anak. Nya mga anak sad tahura ang inyong mga ginikanan. Nya ang asawa mutahod sa bana, musunod sa bana, ang bana sad mutahod sa asawa, muhigugma sa asawa. Pagkanindota, wa na magkinhanglag kwarta. Mo nang makaingon ta bahalag saging, basta labing, bahalag, ansa pa nang usa? Bahalag ginamos, basta ang gugma timos. Bahalag kamunggay, basta ang relasyon husay. Di ba? Magunsa man kuno ng humay, nya gasigig kinaurasay. Magunsa man ng adobo, magsigig lagubo. Di ba? O na. Og daghan mo kwarta, pero inyo mga naong bugat pa sa sinsiyo. Kanang sinsiyo ba? Katong pagmisa di galyo, ubay-ubay ang tag sinsiyo. Ang atong tig-alsa diri sinsiyo para mo deposit, nagngitag additional nga mukuyog, kay porti ko nung bugata. Ano masang sinsiyo ramang sa inyong gipanghatag? Papil pa lang unta to. Bisan lang gani og ang ato gani ditong treasurer, di na mga ginahanglan og tabang. Sinsiyo sa inyo, siging hogan ng sinsiyo. Na bugat kayo, inyong mga naong. Ganarago mga papel mo ihog, di ba? Sayag kay naong ang tingkulikta. Labaw na yung pare. Dota. Una, unsa may unang buhaton karon. Kamong mga ginikanan, himuagid ang inyong anak nga suod sa Ginoo. Bahalag di na ka-eskwela, bahalag wa na'y grado, bahalag wa mo'y kwarta, pakigsuod sa Ginoo. Kaya ang Ginoo dili mo require og kwarta para magkasuod ta niya. Gani moingon pa gani siya,
biyain ang kwarta aron magkasuod ta. Ana. Unsay sunod? Unsa may sunod himuon? Mag-alagaray mo ay mo pagsinuguay. Alagad yun. So mga ginikanan, kaning tuig 2025, himuan ninyong tuig sa kalipay sa inyong mga anak, ay gyud mo panugo. Ay gyud panugo. Tistingin ninyo, di ba, tibok tuig, malinawon kay na inyong balay, wa gyud gubot. Ganun sa man masaba ang panimalay niya, murag gubot paminahon, kung ang ginikanan magsige nagpanugo. Kaya ang sunod, ana, yaw-yaw man ang sunod. Ana. Ikatulo, kinahanglan kamong mga ginikanan, ayaw gid mo tubag-tubag sa inyong anak. Na gani isulti ang inyong anak, ayaw gyud tubag-tubag. Mao na gibuhat ni Maria, pagduol niyang Hesus, ingon siya dong, nganong imo maning gibuhat namo, wa ba ka masayod nga tulo ka adlaw gyud mi sa imong papa na balaka nga nangita kanimo. Unsay tubag ni Hesus? Nganong nangita man mo nako? Wa ba mo masayod nga anhi man gyud kos balay sa akong amahan? Nya matud pa sa tong ebanghelyo, wa mo tingog si Maria og si Jose kay wa sila kasabot nganong giinato sila tubag in public. Unya gitipigan ni Maria sa iyang kasing-kasing ang tanan. Nindot no? Ang tinuod ang balaan nga ginikanan, di gyud magtubag-tubag sa anak. Suway na ninyo. Inigingon niyo yung anak ka, dong biyain ng pagngana ng imong cellphone o computer siya. Ay, pangatuog lang mo diha, kay magduwa pa ko dire. Hilom dahin ka, maingon dahin ka sa imong kasing-kasing. Okay, take care. Ano ba? Nindot no? Lingaw kay na imong anak. Day, pwede na ka manglaba. Ay, ikaw pang laba dito ma, kay kapoy kay ko eh. O pa ko ito. Ang sa may mabatod. Okay, rest well. Ika na sa imong laba. Laba ka dito. Ay, gyud tubag-tubag. Kay kung mo tubag ka sa imong anak, porting gubuta. Nasuway, na dong, pag nga na ng cellphone o ka ng computer, nyamingon, ay, unya naman, kay magduwa pa ko. Ikaw niya, mumata na sa kaugmag sa'yo. Dugay na ba kay kapukawon? Wala na ba kay iskoy lang tarong? Hapak ko nas naong ni muro cellphone ron. Wa nga ka diha. Pagkabadlungon ka ninyo, mauna lang gina inyong kinabuhi. Sukat pag una, sige kung antos ninyo mga buanga mo, gahik mo go, mga badlungon kayo mo, parting gubota. Niya mo, ingon sa imong bana, hilom na lang, otro sa kanana, naliwat ni mong buanga ka. Ingon ni bana, i-appeal man ko, ni mo, ay man din na maliwat, sige sa cellphone niya, buanga ka. Muna, takod na mo. Kastan yun ni mo, iso yun mo, mura na makagyawa, yawa bitaw, kamo may nakayawa na ko, kamo may nakayawa na ko. Perti gubuta. Kabantay mo, anak. Asway, pangalang, kananda las imong kaugalingon. Ina Lord, nganong di naman ni mo undang og duwa og cellphone og computer ako mga anak. Maingon sa dayon ang Ginoo, ikabitay gapalit ana. Ikaw may gapalit ang cellphone o kanang computer. Unsa may buhaton, Lord? Ugma, ibaligya na tanan, ang halin, ipalit og slot. Di pag-abot yung anak ika-eskulan, maasa na to cellphone, asa to computer. Ako nang gibaligya dong. Unya, mga ano man to, gipalit na kog slot ni Father Siano. Alam mga ano, manama, aron masuod tas Ginoo. Nya, mas stable na ang atong relasyon sa Ginoo. Sa mao day na ma, sa kay katong si computer, sige kuan, mayawaan man ta ato, bitaw ma, nabitay gabi ayawa kay kagnaong. Karon, paraygo na kay na imong anak. Magsige na nagparayg. Paliti ko cellphone. Nya imo sang tubag. Unya nalagwa na ibaligyang slot dong ha. Ato sang unahon ang slot kay seek first the kingdom of God.
Nindot, ano? Tuog na, tuog na tamawa na may cellphone. Tuog na yun. Ugma, sayo kay mata. Di ba? Malinaon. Muna ingos Kristo, sell everything you have and give it to the poor. Unaha gyud ang Ginoo. Seek first the kingdom of God and His will, and everything will be given to you. Nindog na ta mga balaan. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, nagsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang atong Ginoo nagpakatao aron tudluan ta sa kinabuhing balaan. Sinunod ang ilang kinabuhi, masaligon kitang moingon, matinud-anong Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Matinud-anong Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang banay sa simbahan, mamahimong sumbanan ug giya alang sa kanasuran sa kalibutan, diha sa ilang pagpangita alang sa panag-uyon ug sa kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga magpakita kitag mas dakong pagpasalamat sa atong mga sakop sa pamilya, kansang paghigugma atong gibaliwala, mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga kabanayan nga nahimulag, magkahiuli na sa usag-usa, mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga makabaton ang mga masakiton sa mainitong gugma ug suporta gikan sa ilang mga sakop sa pamilya, mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang pahulayng dayon ug ang kahayag nga walay pagkapalong, mabatunan na nila nga mitaliwan gikan ni ining kalibutana, mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Langitong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nga gituboy namo nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama sa santos nga banay, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami kanimo Ginoo niining halad sa pakigdait tungod sa panabang sa Birhen nga inahan sa Dios ug sa pangalian ni San Jose. Liguna sa kanunay ang among mga banay diha sa grasya ug kadait pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giilanamo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Maluluyon nga Amahan, gilig-on mo kami sa mga sakramento nga langitnon, himoa nga magsunod kami kanunay sa mga panigingnan sa santos nga banay, human sa mga pagsulay ni ining kinabuhia, makahimo unta kami sa pag-uban kanila hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog, manglingkod. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nga ato lang buhaton, sundo nato ang standard sa Ginoo. Unahon gyud ang Ginoo, makigsuod niya, mualagad sa katilingban, bahala naay kwarta og sawa, naay grado og sawa, importante magkaalagad tas katilingban og sa Ginoo. Salamat sa nangalagad nato karon ang atong pimag, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, love offering assistants, atong mga sacristans, lector, salmista, ang atong mga parish personnel, ang ato sad nga mga IT, ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang atong mga ni-offer karon sa formal offerings, pinanguluhan sa bread and wine offerers nato, sila Mr. Eliser o Mrs. Susette Oberes and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Unya, ngato sad nga nagsigig pamalit og slots atong pasalamatan ang atong SBF DAG 47,070 slots na ang atong halin na apay 12,930 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sag 355 ka 16 slot challenge ang atong halin. Sa atong Santo Niño's Healing Gifts is in HG para na ni sa atong paghimo sa Pista Senior dinis atong parokya karong January, end of January. Ang atong halin niabot nag 8,889, ang available pa o pamahalin 31,111 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Nya do na sad ni 25 slot challenge niabot na sa 2,000 or tag 2,500 per challenge, niabot og 124 na ka 25 slot challenge. Katong atong special slot sa atong pag-Christmas party, katong Litson slot nga tag 5,000, 30 man to ka slots, 25 pa ang atong halin. So tiwason iro natong palit na pay 5 ka slots tag 5,000. Ato la sa tong gitaplan niya karon ato na gini siyang paliton. 5 ra ni kabuok. Atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Mao ni ang pamaagi nga makapahimuot tas katilingban. Unya, salamat sad sa CTO slatter nato katong CTO nagpadayon tag tukod og mga balay na nasa tay nahuman nga 4 ka buok. So atong suwayan og tan-aw ika 18. Mao na siya ang before dito na naslataban dapit niya ang after. Mao na siya ang ika 19. Mao na siya ang before niya ang after. Mao na siya ang ika 20. Mao na siya ang before niya ang after. Okay na niya ang 21 ang ikaupat.
Mao na siya ang before, mura barong-barong, niya ang after, mura nagpayag. Mao na siya. Atong pakpakan ang namhimo sa atong mga balay, sa atong sitio. 21 na kabalay atong nahuman, ya 61 man atong target, napay 40 kabalay nga himuonon. Niya mo average tag upat kada semana, naatay mga napo pa ka semana, more or less ang atong kinahanglan. Ang problema na lang ani ang budget. Di ba ka mahurot og una. Sige, salamat. Nya, padayon sad mo og suporta sa atong YouTube channel kaning Patriciano Ubod. 213,000 na ang atong subscribers. Sige lang gyud mo view, like, share kada adlaw. Nya subscribe ang katong pa ka-subscribe. Nya pangimbitar sa mog lain mga tao aron sa ta maka-income. Nya ma-informed, maka-income. Last November 20 karong ato niagi bang buwan nadawat na nato atong income medyo dako-dako no niabot og 211,000 kapin. So pakpak ato nang gamiton sa ato mga charitable expenses. Daghan kay magsigig anhin nato ngayo og hinabang kuwang ragi sa kayo na kay mag-average man tag mga 1.5 million sa atong charitable expenses. Kuwaag 211 may nalang na igamay na kuha gikan sa inyong sige lag like no. Wala tay misa karong hapon kay opening salvo sa atong Jubilee Year celebrations. Whole Philippines gidasig nga moapil sa solemn processions o mga celebrations karong hapon alas 3 adto dito sa Cebu City di asay naas Danau to asas Karkar. Pili lang mo gasa mo apil. Wa man tay misa karong hapon hangtod sa gabi. Unya mao ni ang ato ding financial report sa atong parokya for the month of November. Beginning balance 3,826,946 pesos and 99 centavos. Ang total cash receipts for the month of November is 13,586,288 pesos and 40 centavos. Total cash disbursements 13,262,025 pesos and 50 centavos. Ending balance as of November 30 is 4,151,209 pesos and 89 centavos. Atong pakpakan ang tanan natong kaugalingon. Salamat kayo. Nga padayon sa mo hatag sa inyong mga financial support dinhi sa atong upkeep sa parking areas, sa atong mga CRs, pinaagi sa inyong love offerings. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.